ani, mamuli na ta. Uli naman ko no. Dagan salamat Opon, giimbitar mi ninyo. Kung wa mo kabaw, first album na mo, dinhi na mo gi-release kaning lugar agyod karon katiuna. Dili kay kusur. Pero nabay sunulog diri sa Lapu-Lapu, wala. Pero kinsay naka-experience na og sinulog sa Cebu, sa siyudad. Hey, senyor! Emergency, nay natumba diri. Palihog ta kung nay medic, napalihog ta diri. Gamay. Tabangin mo lang, tabangin niyo mo lang. Tabangin niyo mo lang. Nay ambulansya sa gawas, kanang nasa gawas. Kung nay medic din na, pasudla palihog.
Pasudla. Hawani ato nga. Gikan sa gate, padung diri sa stage. Hawangi ato nga. Aruf. Emergency, kanang na mga ambulansya nila. Okay na. Brad, okay na ka na, Brad! Sobraan na tangin na sa beer, Brad! Ayaw mo kalimot, ha? Ayaw ng sabo. Diri lantas organic, ha? Gay. Ay. Okay. Kuhan na, kalma lang tao. Watay away. Ay, Opon! Get your peace signs up in the air! Kunya, bakbakan na to ang mga security din mga pulis na to, bakbakan na to ang tanan. Dan salamat kayo ninyo. Reminder, dili ka ng sabok kay makapatay. Aray lantas natural kay para karayahay. Oy! Balik ang crowd din, balik ang crowd din. Dopey represent Dopey this motherfucker. Kasi ganang Dopey nga t-shirt din ha. Anya, asa mga anya. O kung ni mo atagig t-shirt ha, wapa ka nagad ganiya yawa. Dopey, make some noise! Dili na. Paminawas ako. Hinay, lumag. Okay kayo? Lamig kayo? Okay kayo? Okay. Dili. Dili, unsan? Padayon ko na ta, okay na? Hoy, dilita mo hawa, ha? Hoy, tamsa, tempa, nahihikuan. Na si sir. Tagig microphone si sir. Tagig microphone si sir. Tagin ninyo. Ngayon dagan na makita sa stage, mananta tatanan. Kasama, mananta tatanan, nagtagsaan ng microphone. Asa marshals, request na ko ba, asa marshals, ang safety sa tuwang event among ginahunaan niya. Marshals, asa bang marshals? Palihog ko, marshals, kaya nga tuwa, safety ba, kalingawa na to niya, mayagaw lang may kwenta. Lingaw lang ta. Okay, kadetsa. Oy, tao sa Opon, tao sa Lapu-Lapu. Ako ang migo na sa tubangan nila, kanang pulis nila, pakpakin na ninyong tanan. Ha? Unya, maminaw lang da. Magpadayon ta kung dili lang ta gahe o gulo. Okay na ta niya?
release last month. Kung naamo sa YouTube, pangitain taon palihog, tanawan ninyo. This one's called Barrio. This one's for you, Lapu-Lapu. We're going straight to your barrio! Hey! Yeah, rubbing out shots! Passwords in the stereo. We're reaching no time to get it to ya. We're on the rag and we rock the show. Aboard! Sayonara! Napakahuwa na tayo, Brad. Hey. Franklin, kabawa ni. Jose Marichan.